By the way, mga igsoon, sa dili pa ta padayon no nila ni Dr. Joy o Dr. Angel na nasa telepono si Dr. Julissa Arcilia. Yes, Doc, mayong buntag. Maing buntag, Sab. Yes, Doc. Live kita karon, Doc, dinhi sa programa sa Pagtuki no sa Ramon Awitis Foundation. Kuyog sa nako dinhi karon sa studio si Dr. Angel sa CNU ug si Dr. Hera sa Rafi. Doc, ang amo sigurong pangutana sa imuha, kumustahon na mo no ang programa nato sa Keto 12 labi na gyud sa paggamit nato sa mother tongue as medium of instruction. Kumusta man unsa may epekto niini sa mga kabataan labi na gyud no sa programa nato sa Keto 12 program. Yes, Doc. Ang mother tongue gigamit ron sa field, very effective kay nganuman ang mga bata maka-interact sa mga maestra because of the idea nga ang pagtudlo magsugod sa nakamahuan na sa mga bata, so from known to unknown. So ang nakamahuan na sa atong mga kabataan ang atong kaugalingong pinulungan ang mother tongue. So sa image processing na nato dili maglisod ang mga bata pag-interact sa mga maestra tungod kay makasabot man sila, dili siya lisod alang sa mga kabataan. So dako gid kay siyang nakatabang, Doc, labi na gyud diha, labi na gyud sa mga kanang gitawag nato og mga labi na gyud sa kindergarten no kay mao pa gyud pagsuod sa eskwelahan. Unya sa ilang naandan labi na gyud sa ilahang panimalay, so at least ang pagsanay nila hinay-hinay unya dali ra sila makasabot sa mga ipabuhat o sa mga instructions diha suod sa eskwelahan. Ang ato aning tumunga ang mga bata ba maka-interact unya ang kanang ang iyang processing niya, ang critical thinking ma-develop kay tungod inipangutanan nato ang mga bata makasabot man no niya kanang na-recognize ang atong gigikanan. So when your identity is being recognized, especially our culture, and when we speak about our culture, language is always there. So ang mga bata makita nila nga ay kanang mura magdili dili ba block nila ba di para sa una nga kung digsudayin sa English maglisod sila. Ang tendency ang mga bata mahadlok no labi na sa grade 1 yang atong mother tongue baya sir magsugod mata sa kinder until grade 3. Sa grade 4 wala naman tay mother tongue. So kanang mga stages ana importante kaayo labi na ang mga bata ma-recognize ang ilang presence, and once they can interact because they can understand well, that's the time they gain recognition. Labi na gyud Dok no nga majority sa itong mga kabataan sa ilahang panimalay palang nagamit sa ato ang kaugalingong pinulungan, di ba? Ang atong kaugalingong pinulungan. So mao man ang ilang naandan, mao ilang nabati, mao sud ang atong gamiton sa eskwelahan. Nya Dok, kumusta man wala maglisod ang mga kabataan nga nagamit sila sa ilahang kaugalingon nga pinulungan? O na-enjoy sad baka ang mga kabataan? Na-enjoy gyud siguro kung makakita mo og klase nga kanang lisod man pagsulti ba, mas maayo siguro makakita mo sample nga klase gyud nga nag-use sa mother tongue, no? Magamit rag ang mga bata, ma-enjoy sila unya dali ra gyud kay silang makasabot nya. When it comes to reading, dali ra kay inigtan-aw nila sa printed text, maka-associate man dayon sila. Ang understanding dali ra siya kaayo. So mao na nga lahi lang gyud siya. Actually ang atong mga maestra di man gyud malikyan sa una ta nga bilingual. Ang mga lisod nga mga pinulungan sa English o Filipino mahitabo man gyud nga ma-translate nila sa atong pinulungan. So karon you don't have really to exert effort in the translation kay gamiton man nato atong kaugalingong pinulungan. But slowly and gradually, we are shifting into the L2 and L3, which is Filipino and English. Di man nabot pasabot nga nag-mother tongue ta, hangtod-hangtod na. Kaya naaman sa tayo subjects nga Filipino and English. Sa atong grade 1, ang Filipino ang katunang mga 4 macro skills, pero sa atong
grade 1 ang kuan sa dili pa sa oral sa kanang L3 which is English. So slowly siya, gradual siya, sir. So dili bud pasabot nga kay nag-mother tongue ta dinha na lang yun. No, because our purpose is MTB-MLE, Mother Tongue Based Multilingual Education. Ang basig masayop ang pagsabot sa mga kaigsuunan nato mga mga bata dili na hinon ka mao sa pinulungan nga Filipino English. No, it's not. Dili siya mao ang tumong nato. Yeah. Igamit lang nato ang atong pinulungan aron ang pagpadali nato ang kaning pag-develop ba sa atong mga kabataan, because it's based on research nga ang nakamauan sa mga kabataan, which is actually the known, dali siya kung ato na siyang gamiton sa school. Then later on, mautegingon nato nga naamang good tayo BICS o ang CALS, so basic interpersonal communicative skills. So atong mga pinulungan sa balay nga human naa naman tayo cognitive academic language proficiency katunang mga pinulungan nga sa eskwelahan, mga technical terms, magpabilin man to siya. So slowly ba, gradual siya, sir. So makakita ta mo how enjoyable, na makita sa ninyo nga unsa ka ang interaction ba. Kung sa tinuod din nga klase. In fact, sa Lahog, we were observed by the former USEC Quijano when she visited our school last year. And there, ang mga bata bisag sahat higher order thinking skills nga mga questions, sir, mga pero gamit ang pinulungang ginisaya, makahimo jud ang mga bata, makatubag sila. Kay wala na may murag block sa ilang pagkuan, kaning sa ilang learning. Pinulungan man nato kayon ra para nila. Yeah. Dok, pipila pa lang kabulan no nga gi-implement kay karon para man ni siya nga school year na to gi-implement kining no, Kito 12. Second year na. Second year na. Sorry, second year. Unsa may mga Yeah. Unsa may mga aduna bay mga problema nga inyong na-encounter sa pag-implement ninyo sa mother tongue based multilingual education? Mga unsa man na siya kasagaran, Dok? Ang ato gyud ron, ang atong materials kay unfortunately ang atong mga wala pa tabi available nga mga so atong mga materials nga gipanggamit. Okay. Ang books nato ron dili pagyud katong atong bag-ong curriculum kay dili man gyud madali sa atong gobyerno. Abaw na ka sa atong procurement processes, dili man siya madali. So we do understand. Pero naatay gitawag nga mga bali gigamit sa atong department. We use our teachers, so naatay mga teaching guide and learners materials na gihimo sa atong mga piniling mga magtutudlo o mao na ay atong gipagamit sa atong mga maestra. Teaching guide and the learners materials nga mo paansa minsan tanto mausay atong gamiton kay wala pa man gyud tay mga textbook. Yeah. So yun, so far maugyod mo na pinaka-common ninyo, Doc, nga na-encounter na problema ang mga learners materials. Pero naa naman ang teaching guide and learners materials. So we can say that it's really a perfect one. Wala pa tayong mga libro. Puhon siguro. I know the department is working out. So dili man gid siya anak kadali kay 12 languages baya, sir, ang atong buhatan og kanang textbook. Nya. Procurement process isod sa atong dili siya madali nga palit dayon kuan pag bidding ngayon anak ba mo undergo man sa process niya mo i-check pag yun ang kanyang ang iyang bali ang standard ana so daghan pag yun ka isang agian ba. So Doc, ang kining mga kuan na to no kay second year pa man siya naa pa ni sa kinder nga level. Dili. Grade 2. Kinder, grade 1, and grade 2. Okay, kinder, grade 1 to grade 2 na. Sa In first fact, year. naapod tayo pilot, sir. Ang kanisa mo sa lawg, third year na namo kay pilot man yung nag-start ni. Pero sa roll-out, until grade 2 ta. Yeah. Doc, si Dr. Angel, no, na dinhi sa ato sa studio, buot siyang masayod, no? Gikan nimo. Yes, Doc Angel, go ahead. Nalang ko'y pangutana, ma'am, no? Sir. Last year pagsugod ani unsa man mga grades gi sugod or usa lang last year pagsugod jud 2012 grade 1
Kinder di ay. Ang kinder o grade 1, sir, nagsugod last year because of the universal kindergarten. Nagsugod na tag kinder ani Yes, sir. gidungan sa grade 1. Yes, sir. Nya karong tuiga 2 and 3 Kinder, grades 1 and 2. last year. Karong Ang tuiga, karon ba? sir. Ang karon. Until grade 2 na taron, sir. So, Mo lagi, until grade 2 na ta. kinder, grade 1 and grade 2. Grade 2. For Yes, sir. 2013. Last Yes, sir. year kinder and Kinder grade and 1. grade 1. Ha? Yes, sir. Okay. Katong kinder and grade 1, gitrain ang mga teachers unsaon pagtudlo sa kinder, saan gitrain ba nga readiness phase pa man ni. Readiness, ha? Na-train sa itong nagtudlo grade 1 nga beginning stage man sa linguistic language development and learning sa mga bata. Na-training, sir. Doon na-train ang mga katong sa maestra nga nagtudlo? Grade 1, sir, they had their 1 week training sa region. Kisa may from- nag-train. Sir? Kisay nag-train niya, giunsa sila pag-train. Kuan, sir, mga full of trainers from Gikan sa- the region. Ha? From the region, sir. Actually, there were trainers from the region who were sent to Tagaytay sa last year. Katong sa Tagaytay. grade 1 Nagunsa man na, sila sa Tagaytay. Nag-training sa... sa training, sir, for the rollout. So, Katong- national trainers ni sila nga gi-train sa and then, Tagaytay. diri dayon, sir, sa atong region, diri gi-held sa Ecotec. Mo Ang lagi- nahitabo last year, sir, kay regional trainers, dito dayon sa atong mga teachers. Okay, nakasabot na all ko. over sa Ma'am, region. nakoy lang Karong pangutana. lahi siya. Nakoy lang pangutana ha. Ang ga-train atong mga national trainers, mga linguists, applied linguists, or what? Unsa man sila ilang background? Katong nag-train sa national. Dito sa Tagaytay, unsa man? Unsa ang ilang katong background? nag-train Espesyalista sa ba national- sila sa language learning? Actually, Linguist sir, ba sila? Ang mga convenors to, sir, ang nag-train yun. Unsa man, Sa espesyalista katong ba mga lagi sila sa teachers. language learning? Most likely, nagyo to sila from UP, different areas man, sir. Di wa ko nga Kay- natag eskwelahan. Ang ako ba og espesyalista ba sila? So di kay kakatubag ana. So hopefully kanang- espesyalista to sila. Hopefully Most lang baka likely. wa matakibaw. Now, another question kay wa natay panahon. Another question is kaning sa kindergarten atong tagsaon ha. Yes, sir. Nalo kay pangutana sa kindergarten unsa may iyang gitudlo listening speaking nya ra or gapila ninyo reading writing unsa man or whatever sa kinder o sa ta Ang sa sa kinder, sir. Subuanong Binisaya ha. I'm talking sir. of Ang katong sa kinder, L1. sir, actually, gi-base po nato sa curriculum sa kindergarten. mo lagi using unsa the- mang language oh. unsa may sa kindergarten unsa may curriculum unsay sud Sir, dili ko ka hatag sa tibuok curriculum sa kuan. generally, Ako I mo like on it. I readiness like that pa man sa- sa kinder. Ma'am, I like that Oh. sa unsa generally unsa may natudlo unsa may dominant ba listening speaking reading writing unsa Listening man speaking, sir. Louder. Listening speaking. Listening speaking. Listening and speaking. Okay, that's yes, sir. okay, very good. Ang mao'y dominant Now, nga gitudlo kay dili pa man gid ta mo go intro, pero ang mga bata, sir, kaning nag-use ang gikuan na to is the use of the mother tongue. malagi Ang wa ako koy wa anang mapangutana sa kinder, sir, is Mrs. Ka. Siya man ang regional coordinator sa kanang ayaw na lang sa kindergarten. mo ako lang pangutana ang lakat ba sa pagtudlo ay na lang isumpay lain no palihog so okay ra now pagtudlo aning mother tongue gibridge ba ni siya sa second languages duha ba atong second languages ang Filipino which is really Tagalog and Yes, sir. and English diri sa kinder gibridge ba ni siya. Sir, wala pa ta, sir, kay ang atong kinder, sir, is purely Wala. mother tongue. Wala. Wala Purely pa ta, sir. purely native lang yun atong gigamit sa Dili kinder. naman ta sa lagi grade one, ang sir. tana lang ko ayan na lagi istorya so mao din na lakat sa kinder no di lang ta mo Yes, sir. comment so something is wrong so ari rin ta sa grade 1
Pag yes, ang sir. nagtudlo sa grade 1, nagsugod mo og reading dayon dunay writing? Yes, sir. Sa mother tongue, sir. Yes or no? All the Mo lagi ang macro mo lagi skills. dita mo nakasuban dunay reading nya dunay writing, which is Sa grade really one? sa grade 1. Oh, yes, sir. Okay. Unya based ni siya ni sumpay ni siya sa listening speaking nga nakatuna na nila sa kinder. Yes, sir. Okay, very good. Unya nag-bridge ni silang tanan toward English o Filipino. Oh, yes, sir. Because we have the bridging process. So, mo kuan siya, sir. Mag-L2 naman po ta sa Filipino, sir. Naman tayo subject ng Filipino. Mo lagi ni-bridge ba ang pagtudlo sa mga maestra? Padong. Padong, sir. Okay. So, okay na. Unya kaning nagtudlo na mo karon sa grades 1 and 2 ni padayon mo sa nasugdan igisumpayan la grade 2. Yes, sir. Ha? Unya beginning stage naman ni siya sa linguistic development. Unya very good no nindot kaayo karon. Mungutana. Doon na mo'y curriculum, yung katong curriculum ang nagbuhat mga maestra sad katong train gikan sa Tagaytay ito siya din to. Actually, sir, ang curriculum ang nahimo, sir, conveners to siya, sir, the different universities Mo lagi kana kana sa atong so gidiretso dayon implement. Ang gi-train dayon ang katong sa region niya gi-kuan na sa diri sa gi-echo na sa diri sa lahog. mga maestra. Okay. Ang lahog laos. Pero siguro Sir Doc Angel ang pangutana siguro nato in general in summary unsa man gyud kumusta man ang implementation sa Keto 12. So, ang- yes ma'am Doc Jo, kumusta man ma'am unsa may inyuhang mga significant nga mga or assessment sa Keto 12 program? So far, kung sa elementary ang atong hisgutan, sir, smooth ang iyang implementation. Although, naagit tayo problema labi na sa materials Yes. na dili pa lagi siya kumpleto. Yes, Pero kung atong tan-awon sa percentage-wise, taas siya, sir. Mhm. Kay naaman tayo gibasihan na tay curriculum guide nga provided from the central office nga unified siya all over the country, minasay gihimo nga mga teaching guides o mga learners materials nga lipat po sa standard sa INCS. Okay. Ako'y po. Doc Jo, si Dr. Hira na siya gustong masayran. Yes, Doc. Ang usa sa mga katuyuan, ma'am, no, sa kaning pagtudlo sa mother language is ang kaning para ma-involve sad ang mga ginikanan ug ang atong katilingban, no, sa pag-encourage unsa man ni asa man dapit nato makita nga ningunta nga ang mga ginikanan ug ang katilingban na apil o ni apil sa maong katuyuan. Ang gilikanan. Actually, ma'am, sa kanang K-12, the schools are actually mandated to have the advocacy program sa atong mga ginikanan kay para naamang way mga negative nga ang mga ginikanan ba about the program. So, we actually conduct advocacy regarding the program, the implementation of the K-12. So that means naapag yun siya resistance di yun sa mga ginikanan, Doc, no? Ma'am? Naagid siya Ma'am? resistance ang mga ginikanan ba dili kay sila kasabot. Normal yun na no? siya, ma'am, nga kanang reaction kay for so many years ang atong gigamit. Lahi manggod niya naa na magina sa atong mga ginikanan nga ipatungha nila ilang mga kabataan kay mukat-on og English, Filipino. Nya karon nagsugod og mother tongue. So we have to advocate, we have to educate them nga ingon ani. Pero slowly we were able to convince them because of the results sad sa ilang mga kabataan. Dili siya dali kay naaman joy mga ginikanan nga negative about it. Dili siya siguro dayon nato mapasabot diha-diha, pero with the result later on they will realize kung unsa ang purpose o ang atong goal sa atong DepEd. Basin sa on the tingali use of the mother.
ma'am. Kasi sa tingali ma'am, kay kasabot ang mga ginikanan nga unsa gyud Yes, ni ma'am. pananglitan katong giingon ni Dr. Persilano nga naay gyud kaning unsa ni oracy kanang gitawag nga kanang sa permiro pa bitaw nga ang kuan lang kanang kung giunsa pagsulti mo imo dunggan kay di ba duha man ni ka ko ano ang learning is actually both ang hearing of course later ang reading katong kuan na literacy no ang pag-bridge kay ma'am Ha? niya slowly nana niya mo na nga ang atong mga magtutulo among unsa ni amo sang train din ang PTA ma'am through meetings mga inana na nagkandak og advocacy ang atong department niya kung naay mga pangutana ang mga ginikanan we always ask the teachers to be open niya kung dili nila kuan gid para ang ato magid ana ang communication ma'am ba kay pag umanggod siya dili gid siya kalikayan niya. Okay. Ako nga tanaw ana dok dili kay sila kasabot nga ang atong pinulungan mahimo siya nga taytayan no actually bridge man ni siya para sa in fact dili lang learning but it's the lifelong learning no nga ang kuan ang dili kay nila makita kay it's the mo ni problema actually mo nang I think ang problema ani nga ug di sila kasabot kung asa dapit nga nganong mahimo ni siyang taytayan dapat mapakita gyud na siya kay ang sa tinuod lang ma'am akong istorya sa mga ginikanan no kanang akong makuan ninyo sila nga ngano maning di sa kasabot ba in fact ako silang ingnon ko nga kanang kuan tan-awan ninyo nga ngano man nga ang bata pahibawon man nimo pasultiin mo in English na dili kay kasabot door pultahan mas dali man niya ma-imagine ang kasabot siya sa pultahan kasi mo yung ka go to the door kaya may inana bitaw nga mga konsepto ana ma'am pero sa amo ba yung school ma'am it's not nga I'm saying it person very highly personalized pero wala pa jud ko kasugat nga mga ginikanan nga very negative about the program. Yes. Ang ilang magud siguro ma'am no nga unsa gyud makatunan sa mga bata. I think kuan man ni kay mao gyud una dayon giapas no ako sa I'm a big fan of kaninga language education no although sa akong panahon ni Dr. Angel in English man ta diretso dok no nga kuan nga pero Doc Joy ang ato siguro pangutana ni Dr. Jolisa Doc kanang sa ato pa ang pag-communicate ninyo sa mga ginikanan kabahin ni ining maong programa continuous okay at continuous gid siya sir kay i-address man gyud natin as laid out sa kuan dili maman siya ingon nga putlon dayon yes kay continue second gid siya year pa ba yata niya next tinod grade 3 so every now and then na sila yung mga pangutana amo yung obligasyon ang pagtubag ug pagpasabot nila ang pagpasabot may importante so dako gid kay role ang teacher ani ma'am no mas ni samot og kadako ang responsibilidad sa mga maestra kay direct man sila labi na kanang sa uptrend na turon nga natay card day nga mo-meet ang mga kanang parents regular ang ilang meeting didto kung sa ilang mga problema ilang i-address sa mga maestra kung dili na gyud matubag sa atong mga magtutudlo na ami nga mga school head. Okay. Doc Jolisa, Doc salamat kayo Doc sa imong mga information nga gihatag karon sa ato ang program. Hinaot mi Doc nga magmalampuson ta nining ato ang Keto 12 program labi na gyud sa paggamit nato sa ato ang kaugling punungan. We're just hoping and we are praying. I know we are in the process of a sort of mura pa gyud siyang experimental nga check pag yun check and balance pag yun kung napay angay improve but later on with the help of everybody we know we can make it. Doc sa makausapan daghang kayong salamat. Okay, welcome. Thank you and God bless. Okay mga igala mo to si Dr. Jolisa Arcilia no sa Lahug Elementary School. Okay, so mo break ko na ta. Kay Bao Mabung nga adunay usa ka gatos ug 81 ka mga lengguwahe ang natala sa atong nasod, samtang laing 24 niini ang giisip na nga nahanaw na. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalam.
Ania ang mga pinakaunahing balita nga may labot sa atong kalambuan. Magtanyag og libreng bakuna ang Department of Health kon DOH sa tanang tinun-an sa publikong tungaan sa high school Lukop, Central Visayas. Ang maong programa kabahin sa Expanded Program on Immunization nga nagtinguha nga mapabakunahan ang dulan sa 300,000 ka mga tinun-an. Samtang mitanyag ang National Housing Authority kon NHA og usa ka 200 milyones nga pautang alang sa relokasyon sa mga urban poor settlers nga nagpuyo sa giisip nga Cebu City's danger zones. Sa sesyon sa Konseho sa Syudad sa Sugbo, gipresentar ni NHA Regional Director Gavino Figuracion nga ang kagamhanan sa syudad mamahimong mogamit og 78 milyones alang sa pagpalit og luna ug laing 24 milyones alang sa pagpalambo niini. Si Kapitan Fretz Herrera sa Lurega mihangyo sa konseho nga unahon ang mga okupante nga napuyo sa mga sementeryo diin dunay dulan sa 400 ka pamilya ang apektado niini. Ug magkadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag. Okay, balik ta mga igso, no? Gamay na lang ang panahon nga ato ang atong gamit, no, niini nga atong programa. Apan sa dili pa siguro kang Doc Joy, Doc, sa unsa may epekto niinis mga bata, no, sa ilang perception sa ilang pag-angkon, no, o diha sa kultura og kabilin, no, og ingon man sab sa identity kining paggamit nato sa native tongue as medium of instruction. Ang kuan magud ang first language nimo, no, mao gid na ang nagtudlo nimo kung mao mo gid siya gadala sa imong kultura sa dili layo close kay ang relation sa language, sa lengguwahe, sa pinulungan o sa kultura kay kung unsa imong experience, giunsa ang imong mga values na amo gyud na embody tanan sa ato pa kung dunay disparity o dunay layo nga relasyon ang imong nahibaw-an sa eskwelahan kay lain nga pinulungan ang imong nahibaw-an og sa imong adlaw-adlaw nga pakig-istorya sa imong mga kaigsuonan maglisod, no, maglisod. In fact ang may tabuan na ma-split ang imong ay nani mo gud education, ang sakto nga edukasyon naghiusa ang iyang pang-alimpatakan, ang panghunahuna, ang kasing-kasing, no? Og pagbati. Og ang pagbati kay og dili na siya magkahiusa, lisod kaayo na, dili ma-split ang personality, develop og inner conflict ang kada bata. Yes. Dinod. So misunderstand siya sa ana siya musud ang misunderstand. So in wala fact, siya identity. Yes. In fact, ang may tabo ani nga mauwaw ka sa imong kaugalingon nga kultura kay ang kuan mo gud ani nga nagkuan kung dili ingani man gud na, no, ang bata mo ingon mo learn man na siya nga og dili di ay gidawa wa di idawata sa eskwelahan nga usa ka formal institution ang akong pinulungan sa ato pa inferior kini dili kay ini siya maayo kumparar, no? Eksakto, no? Unya ang bata pwede mo intra ko. Yes, unya ang bata mo develop siya og misconceptions siyang kaugalingon. In fact, sa akong nakita kada bata hantod matiguang siya, kada Filipino mahimo ang iyang concept gyud sa kaugalingon is little brown American. Yes. Tinuod na, Dok, no, kay daghan kitang maobserbaran nga kung ikaw kuyog ka sa mga bata nga English kasi garan niya ikaw magbisay ka murag malain ka, no, kay example no nagdako mi ambot si ma'am nagdako mi nga kung magbinisaya gani mo bayad mi kay murag kung magbinisaya ka you are a criminal, you're criminalized, you're penalized. In fact, sayop mo man nga ang from an anthropological perspective dapat ang imong kultura ug ang imong pinulungan magkahiusa gyud na. Sa ato pa ug buwan ni kinahanglan i-bridge niya sa L1, no, sa first level sa pagtuon sa bata. Aron ang iyang L2 makahibaw siya nga ang sinultian di ay naamo gud siya basihanan mo gud siya groundwork sa imong learning. Sa ato pa ug maayo ang imong L1 ang imong first language, then dali ra kang makatungtong sa sunod nga sa L2 ug sa uban pa nimong mga languages. So matod pa ninyo mao ni siya kanang taytayan. Sa paglabang nato sa laing lengguwahe. Dili ka makalabang kung dili ka competent sa L1. Ngadto sa L2 di ka kalabang. In fact nakoy kuan ha sa akong experience, no, dito ko pag-eskwela nako sa Germany, no. Ingnan ko sa akong teacher nga akong maestro siya nga, ay sige, translate diha kay dili ka kaybaw. And that was really like a slap on my face. Yes. Pero that was a very good one because pag kuan na to nagsugod jud ko, so diha ako naka-appreciate ba nga lahi ra gyud kung imong sabto ng imong ang lengguwahe sa iyang pagka iyaha nga ni kuan na siya ba na kay basihan yun siya nga i-build ang kung asa ka nagbase didto kay ang language do naman siya sound, do na siya struktura
pareho naman ang struktura sa language, magka-diferensya lang na siya Universal. asa dapit na nimo ni asa na linguistic, dapit universal. ipamutang. So dito ko nakaibaw nga kanang kuan ba dili ka mo translate aning ang pinakamayo is when imong appreciaton ang konteksto sa lengguwahe sa iya diha sa Within. iyahang kultura. Okay, Oh. doon na sa ko'y parehang experience nimo, ma'am. Nag-eskwela sa ko sa Amerika sa akong postdoctorate sa literature. Na-embarrass kay ko, nauwaw kay ko kay giing naman ko sa Professor Angel. Ako labi di sayon. Mahimo ba sa klase kay poetry man to? Imo mo recite kag epic local in your local language, just translate into English, explain what's the meaning. Wa man your English major ko pero wa man ko kalibutan. Ang epic akong hibawaan gitudlo na mo Anglo-Saxon man, si Beowulf. Wow kay ko nangatawa akong classmates ug ang professor siya, what kind of Filipino are you? Mao na. Then wow kay ko muna pagbalik nako ni eskwela kog linguistics sa Silliman. Oo. Kay mao man gud ni ang ko ano Wow, ang kayo. lengguwahe, mao ni siya ang salamin sa atong kultura. Yes. In the same way nga ang kultura mo reflect sad siya dito sa atong mga pinulungan. Sa atong Correct. kung dili kita maayo sa atong pinulungan nga atong namatan. You don't love your Maglisod- culture. Oh, unya maglisod ka kay kanang ako didto ra gyud ko ha. I'll tell dito of course nationalistic man gyud ko pero Correct. dito gyud nako na appreciate dito ko sa gawas na nakakita ko nga unsa di ay ka importante Ang unsa native sa tongue. di ay ka mabulukon sa atong kaugulingong pinulungan. Parehas ta dito gyud ko sa Amerika naka-realize ala Pilipino di ay ko Kung ato na ta dito sa laing lugar, Adto na. makakita ta kung Dito kinsa na. ta. O, Yes, mga higala, nindot gid unta no nga taas-taas pa tong higayon din ato ning diskusyonan no kining kaugalingong pinulungan no. Apan ang ato ang panahon dili mo tugot. So nining punto ha magpasalamat na lang ta sa ato ang mga bisita karon. Of course si Dr. Angel Persila ang ato ang bisita karon. Doc, salamat kayo. walay sa palit. Onya sab si Dr. Jocelyn Hira no ato sang pasalamatan. Doc Joy, thank you kayo sa imong pagtambong karong buntaga. Og ingon man sab kang Dr. Julissa Arcilia ug kaninyong tanan nga nagsunod nini kanunay ni ato ang tulumanon, kaninyong tanan daghang kayong salamat. Wala na kitay panahon dinhi natapos atong tulumanon hangtod sa sunod semana sa samang tak na adlaw ug istasyon. Maayong buntag mga Bisaya.